Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Lima ka bulan nga baby boy, patay human na tabunan og midahiling yuta ang ilang balay sa Barangay Marilog Proper, Davao City. Duha ka apuhan, samdan sab. Usa, patay, upat samdan, human nagbangga ang usa ka SUV sa kasugat nga pick-up truck sa Surala, South Cotabato. Duha samdan ug duha ka tindahan ang nadanyos human nadaro sa usa ka bus sulod sa Agora Bus Terminal sa Cagayan de Oro City. Halos napulo ka mga magtutudlo nga magsilbi unta isip Electoral Board sa Cotabato City nag-back out sumala sa COMELEC. Simbahang Katoliko, doon na bag-ong Santo Papa. Siya si Cardinal Robert Francis Prevost nga gikan sa Estados Unidos o Pope Leo XIV. Siya ang ika-267 nga Santo Papa. TV ang GMA Regional TV, One Mindanao.